Hello mga ate, good morning! Presko kay sa ate Juna karon kay bagong ligo unya nakapang lipstick na. Mamutang po tag lipstick mga ate o bisag naa tas balay kay aron di ta parehab melon ba nga nang luspan nga na tagak kay kuan na kuyawan bitaw kanang mamutang ta og lipstick kay aron dili ta luspad nipis ra gud pod mga ate kay lain po tanawon oy umang luspad ta dayon namutang na sad ta og sunblock then pag human na tug butang og sunblock namulbos na pud ta. So presko kaayo si Ate Juna karon mga ate, pero sa tuang kapresko nagpaabot ang atong mga trabahoon. Mao bitaw mga ate nga hinsayo jud ko og kaligo kay ug mautuhan manggutag kaligo unya na ughan na ta og singot ba mubalik unya ato ang ubo unya kuan di baya lalim magsigig ubo-ubo oy nakabantay mo sa ko ang tingog karon nga dili na kaayo puno ang ako ang ilong no kay gamay naman ang murag naka-feel ko nga murag maayo na ang ato ang sipon unya ang ako ang ubo gamay na lang pud kaayo. So kumbate na sad ta laing adlaw na sad mga ate sa tuang kumbatehonon nga trabahoon kay atong niaging adlaw wa man jud ko nakapanglaba ko pero gamay ra pila ra kalugas pero karon kay holiday man gihapon manglaba ta og daghan pero dili natuot don daghan man gud akong labunon mga ate oy kay natigo man gud siya kay katulaging naglain akong lawas ag uniform ag amo arang uniform maoy kanang gilabahan ni Kuya Amay. So karon ubay-ubay ta og labhanan atong mga panguranay kay hapit na mahurot atong panguranay mga ate unya ini gumaglaba mamilo na sagta sa tuang mga nilabahan kay naay uban diha nay daghan kay akong ipakita ninyo karon ang ato ang pilunon pertig yung daghan na mao na akong giingon ninyo mga ate o daghan kay tag pilunon di man ta ko ganahan mamilo mga ate oy kay mas ganahan ko manglaba kaysa mamilo pero tanawa o perting gahuot na gid sila dinha ang mga uranay diha uban ang mga towel atuan ang pangpiluon unya ang ipabilin na nato diha og hanger ang ato alang isuot sa trabaho kay aron kanang dili ba magsigit ang pangukay inig trabaho nato saan na nato ni napilo ning ato ang mga ipangsuot. So mo na siya o kay aron pud og mauga ang atong nilabahan karon ato na pong ikuan diha ipuli na pud nato og hanger. So gituyo gid na nako mga ate nga nag-order ko og hangeranan kay kanila gitapulan ta mamilo ba kay aron diha ra sige ihanger nato niya. Lain po tong ingon ana nako nga hayhayan dito sa gawas kay giduha man na nako para hayhayan o bag-ong nilabhan o para hangeranan sa mga nauga nga nilabhan kay aron di ta magsige pamilo kay tapulan lagi mamilo niya. Unya dili sa ta mabalaka nga mapuno og abog kay kanang mga gipanghanger diha mga ating para lakaw ibalik-balik raman pud diha po na namong suot oy umalabaho mi. So mao na nga ang ato ang siguroon diha og pilo kana lang yung panguranay kay so dato sa drawer atong mga underwears ingon ana pero atong mga towel kay aron mapilo niya ibutang dito sa iyahang butanganan dito sa CR. So ang mahibilin ra gyud diha mga ate ang para lakaw ra gyud unya kung naa man tay bag-ong nilabahan mabutang diha bahalag na ay panguranay dili pa na mabutang ag abog kay unahon man pud natong suot ang bag-ong tuan basta mag-ilis na gani tag panguranay diha ra pud ko manguha di ko manguha dito sa drawer nga napilo na kay aron dili ta daghang pilunon ba diri ra gyud ta manguha sige. So mao na karon ang ato ang adlaw mabilo manglaba unya diri sa sud sa balay manghipos-hipos na pud ko mga ate kay kuan kinahanglan na pud siya mapan ba magmap na pud ta sa ato ang kuan atong sawg unya mga butang maghaksay-hapsay sa ta. So ingon anak ka busy ang ako ang adlaw karon mga ate.
Gikapoy manigtaman among uli, oy. Lami man kayo iyahang kuan, oh. Lami kaayo iyahang katug. Sus Ginoo. Uli, gikapoy si Uli. Nadi gyud siya makadungog. Hi Uli, langga. Kapoy among langga. Ngano kapoy man na, oy? Isus, kini among langga gikapoy wa jud kadungog, oh. Wa gyud nakadungog wa na nung baling in town. Na may wood pa. Sus. Sus, balik og katug. Jesus, kalami sa katug sa among panangga. Wa pay ligo. Puy usa o, sigig ampo. Sama na yung gilok imuhang ilong yung. Wa pa taon ni sila ligo. Kay na busy si Kuya Amay. Pero amo ang yun silang liguon karong adlaw mga ate. Oy, kay luoy kay si Yum Yum o. Ang color ni Yum Yum ni brown nagtaman is tamang Yum Yum. Unsa man na Yum oy, pakitang gilas man na Yum Yum oy. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. Isus, ano ko lang gawin mo? Manata o pamilo mga ate. Si Yumi o manani kaligo si Yumi. Yehe. No kaligo no ang among palangga. Uli. Napod among uli, bagong ligo pa niya among uli no. Ha? Bagong ligo niya among uli. Oy, bagong ligo among palanggang ni. Ay, nagpalantaw gid ag butong mga ate o. Murag nagpaibog ang atong butong. Ato nang kuhaon niya kay mo inom ta og tubig sa butong. Ug mukaon sa tag-unod sa butong. Langgaan niyo, humot na niya ang langga no? Humot na palangga na mo. Humot na niya palangga na mo ni. Humot na niya palangga na mo ni. Humot naman niya, oy. Humot na. Humot naman niya. Humot naman niya, oh. Humot naman niya. Ay, humot naman niya. Nanti manguha ta og butong. Manguha ta og butong ha. Okay. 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 Manguha ta butong. Okay. Be, atong tanawon ng makaabot baka taani. Medyo habog-habog ra ba siya nya kuwang ra tag-height. Lisod gyud siya kabuoton mga ate ay. Nay maglisod gyud ko gakinto na gyud ko ana. Be, gamitan kuno natog sundang ug madaba. Lisod man pud ay ni sundangon oy kay kuan man lisod ikuot ang sundang.
Makuha na lang yun ning lubagon, oy. Makuha na lagi ni, makuha na lagi ni nako. Makakaon pod lagi ta mga ate, pero muna. Hay, salamat, nakuha na. Mga ate, sakto gid siya nga pagkabutong na ay lami kaayo siya. Sus Ginoo, nang regards ang akong ubuan ni mga ate, imbis na ayo-ayo na pero gimingaw ko ka og butong. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better